Good morning, dili na good morning. Good afternoon. So time check, it's 12 in the afternoon. So what to me karon sa Clark, Pampanga. Speedway. Ay, Clark Speedway day kay sorry daw mi dito kay wala daw mi gibuhat. So karon tagawas na mi. Tumiyog Clark Pampanga. Ay, Clark Speedway. Tapos mangita lang may makaunan para kuan. Kita may kaunan sa lang sa gilid-gilid kung isa mo magian. So si Norwin lang mag-drive kay kuan ta mag-vlog ta do, mag-video ta. Naa Japon may karon diri sa kuan, naa Japon may karon diri sa Olongapo. So hantud kuan pa mi diri di ay hantud 28. Kaya karon 26 na convention. Ay, ugma convention. Convention ugma. So dire sila boss. Moabot to ugma. Kung sila ugma dire, kita-kita na pud mi. Ay sa ta guys. Ya ako alta. Te, alis muna kami. Pinatay namin yung aircon doon. So yun. Agoy. Yan guys, so ano to? Derek Clark. So pag diri sa kuan guys sa Manila, mo to mong dapat jud mag-waste diri sa Manila guys kay ang Google isaag ka mo rin amang Google. So mo to guys, grabe ka init. Day 8. Init kaayo samal langga. Guys, kita may kaunan diri sa kilid lang. So mga aon sa mi kay Tom Jones na. Be. So diri na may mga aon guys, oh. Gusto po ang view, side of the view pa to. Nito eh. Dito entrance. Unsa daw? Diretso dire. Ha? Dalaw diyan sa mga di mo gig inlex sila daw pwede daw. Sa layo-layo no. Sino man daw? Oh, yapon to 37 minutes daw. Ay. Dalong sabaw nyo te. Papaitan at saka bulalo. Magkano yung bulalo te? Sabaw. 150. Ay na po. Sabaw na te. May ratag sabaw. Te, sa akin Tagalog to ka. Yun. mainit niya. Para sa papaitan na lang. Magkano papaitan te? Bulalo lang. 60? 160. 60 yung papaitan, tapos yung bulalo. Papaitan na baka kanding. Baka. Si. Walang kanding-kanding. Kami kahit. Hingin na kami ng kwan, sabaw te, sa bulalo. Te, tsaka dito. Oh, sige te, wala po. Dito ya. Kuante. Tawag yan ito, Teo.
Dak-dak-dak-dakan. Yan te, tapos magkano itong bangus? Bangus na. Ito. Kana. Oh, isa po ka bangus man. Diyan. Kana. Gamay lang to. Kanda po. Magpakapinig sili te. Lagyan mo ng sili, ha? Okay. Yan. Palangga kunin mo tiba. Parang balik-balik ka ba? Hanapan yung kunin mo ana ba? Parang balik-balik ka ba? Pwede ba magdaan dito pa Clark din, no? Kung bangga, Sky Speedway. Diretso na, dinulpihan na nandira. Diretso lang? Oo, hindi pa ako naka-display. Busy pa ako. Hindi pa ako naka-display. Ayan. 11.5 ata yan. 11.5. 11. Yan. Makaintindi ka, Bisaya dito eh. Oh, Bisaya ko. Taga sa mga ka? Mindanao. Sa Mindanao. Ligan. Ay, Davao mi. Ito, Dora. Dulra. Iligan. Layo Japon eh. Dora. Ya, ako saya be. Ansa pa, Elaine? Yung sabaw na lang. Dora na lang. Napaisa ko pa sabaw. Taga Iligan. Diyan tide. Iligan. Baka? Oo. Baka sakali. Baka sakali. Dagan yung Bisaya dito na. Oo. Salamat ya. Gamit na. Murag ba? Ito tapo. Ginagawa. Nagawin na po, yan yun. Hello, Tito. Kumusta? Papunta kami ng Clark ngayon. Malapit lang ba doon sa inyo? Papunta kami ng Papunta kami ng Clark. Malapit lang ba doon? Clark? Oo? Malapit lang din sa amin yun. Malapit lang? Oo. Dito kami nagdaan sa may anong pangalan? Anong pangalan dito gani ha? Kasi hindi kami dumaan sa NLEX. Dito kami sa Kanto. Oo, yung shortcut po. yung shortcut po. Nung hindi po magdaan ng NLEX. Park highway. Opo. Dito sa dito sa tong dinalupihan. Sa Dinalupihan, Bataan. Oo, dito kami dumaan para hindi kami dumaan sa NLEX. Then Hindi nasa Dinalupihan kayo ngayon. then labas namin is dinalupihan going to ano to?
Ang layo nyo pala. Akala. So yun, manamig kaon guys. So, balik na po di. Larga na po. So pato na may Clark. Kurang. Wala na ba kung pizza pie? I beg yeah. Ngayon ako ay nagipid. Hindi ako stupid person. Nag-aso-aso na po mga buwang ko. Kuha man ay dire ka nang gusto ka na. Na kayo baka nang gusto na kayo mag-drive. Ang bonfire natin. Time to relax. Time to go. Slow fight. Basa, airbase. Kami yung mga tipo na hindi umatras. Hindi kayo natin special. Turn right on Car. Friendship Gate. In 300 meters, turn left on M.A. Rojas Highway West. Meron sa mga West. Darang yan nagsiyawas pa Asya. Alak ka. Ulan man. Ay, naidula. Ay, ulan eh. Patay. Abtan kita. Stoplight ano. Kira na. Ulan, pollution. Pollution. Pollution man. Ano daw? Kinala. Hindi ulan niya, pollution daw ya. In 1.2 kilometers, turn right on Tony Fox Avenue. To the left to CM Recto Highway. Dito, picture ka dito. Balik, ibiin ang nabalik. Pwede nakamunong dito sa tunga. Gusto nga ba? In 2.4 kilometers, turn right on Il Puyat Avenue. Guys, so data karon diri sa Clark. Clark, sa tawagan niya Clark Airbase. Yun. Lag sa tadiri kadali. Picture. Ano si BS mo? Picture. Dali mo cellphone mo. Cellphone mo. Bilin. So, naanami karon diri sa Clark Airbase. So, naay aeroplano siguro diri kay Airbase man. Wah. Wow, grabe ka ng special ones talaga ng intro ano. Si Arda Lang. Ito, toilet no, mga. Ato, toilet na. Ta picture ta tuyok tanan.
So natakaroon rin silang park guys. So ang mga airplane na rin. Oh, di ba? Airplane na rin. Historic plane ba? Picture to diri. Picture ya. Planet ya. Oh, dito sa kuan. Blue Diamond 10507 Phil Air Force. So dito ta ganina sa 645 diri na karon sa 10507 Blue Diamond Air Force. Ah. F5 A8 Fighter 1965 Nose Jet West. Yawa no mo din di 19 gamit jud din di sa una re oh. Cobra. Air Force Phil Air Force 25752257. Duda ko di kay ngani ka. Dito. Okay na dako man niyo. (4861) 661. Helicopter mo may helicopter video. Ana no to yo kana dako. Pero kan dako ang niyo. Air Force. Sa kuan din po sa helicopter. Ato sulod ha. Oh, may sulod guys oh. Lang. Sulod oh. Helicopter na oh. May sulod guys oh. Helicopter. Ito yung isa ka nito para mabasa. Yeah. The Huy Vietnam War by Americans. So yun guys, balik na po may ato na may upuan sa Clark Speedway. Hapit lang diri sa kuan sa park sa Phil Air Base. Picture kadali. Ay punta. Let's go. Ay dara di oh. Good afternoon, sir. Dito chip. Nice ya. Boss, dito na kami sa loob. Oo, kumusta? Okay lang man pero nandito na kami. Pwede ba wala bang bayad dito? Magpasok? Wala. Oh, dito kami. Dito, sabihin mo. Sige boss. Dito kami sa loob. Parang nandito man siguro sila Boss Tuti. Diyan? Parang kasi nag-post siya kanina na magkuan daw sila. Testing. Sige lang kung makalapit kami. Para i-entertain kayo. O kung makalapit kami sa kanila boss. Okay. Sige boss. Okay. Okay. Dustin. Bigong si Dustin. Ay si ano coach? Coach. Sila coach ano yan? Zero to podium. Ay tro si Coach Joey. Joey. Bibip murag kaila. Isti. Yan, dali na ta? Yo, dito. Sana naman. Dito Nico. Ako may balik ko diya.
Nas Ah, dashi. tanaw pasod doon itag. Oo nga ni. Nas dashi diri oh. Oh, inay lang. Coach dashi oh. Dito. Coach dashi. Ayun oh, Coach dashi oh. Oh, Coach dashi. Sa dira park ya oh. So guys, nata karon diri sa sulod sa Clark International Speedway. So naas na diri oh. Sila Kwan, sila Coach Dashi, Watanabe, si Coach Joey Storm. Ah, tara guys oh. Motor. Ay, murag wala si Coach Dashi. Wala lang. Ya, dito tayo. Babong. Pwede mo siya tala sa kilid siguro. Di mo tadi usod. Adai lang. Tara sa tali sinahan. So, muna yung tent dira ni Coach Dashi. Coach Dashi Watanabe. WRD 35. Dito siya busulot ng Kwan. Ang Joy Storm. Guys, first time na to karon diri makasulod sa Clark. Rigo ra ta mo tanaw. Tanaw ra nila. Wa man mo nadala mong motor. Wa mo na mo nadala mong suit. Ah, tanaw lang ta. Fine. So napo diri ang kuan guys, 0 to podium guys. Pero 0 to podium. Nadi sila Coach Joey Storm po dito. Ito raw. Dihigda sila guys oh. Uli ba ta diri? Pili na diri po. Ah, di ko pili. Data na tara speed line no? Sunta na ito sa kilid guys. Ano yung pit line nila dito? Ah, tanaw ito dito guys. O dito oh. Kadula pa kata dito. Oh dito guys oh. Grabe. Ikuha na ako gaw. Kaya kita na ako racetrack daan ba. Praktisan ako daan. Praktisan daan racetrack. Asa to lapit pusulod. Ya, i-ready din itong kuhan niya. Motor dito ya. Yung Ducati gamiton. Dati lang sa kalaw. Coach Joey Storm. Wala ka tumatong pipe. Wala ka tumatong pipe. Yung pipe na yan. Coach Joey oh. Kanya na daw mga kuhan. Schedule. Na late me. Ikan pagdabaw ba? Abot diri. Check our plug. Raya. Boss, thank you boss. Kano mo niya to kano. Yan eh.
Dati na buya akong angkol. Side sa akong mama si katong katong pangalan to? So si ikaw ano diri sa angkas kayo, rider. Katong sa si kuan ba? Bana ni Iya sa? Basta kaila to sahat Ano yung pasabot ko? TJ Alberto. Pembutangan lagi bulit-bulit na. Dili ba? Bos, pwede makapasok, boss? Apa? Thank you, boss. Yun, pasok. Sa likod lang tayo. So, muna itong racetrack na gamay, oh. Racetrack na gamay. Lami. Maski ginani nang takadako ang Davao, oh. No? Goods na yung ano? Wala sila. Salamat, Boss Jake. Karating kami dito. Kabot mi diri wala sa oras. Hi, coach. Nasa ano sila ngayon? Nasa Thailand. Thailand. Nasa Chai. Ba sila? Hindi, nakauwi na. Hindi na tuloy yung karera dahil ulan. Kakapit bahay lang kami doon. Pau. Mas karo. Yeah, Coach Joey Storm. Thank you, coach. Sige, welcome bro. Guys, tanaw sa amin dire kadali guys kay tad-tad mauli na pud mi. Kupod yun yung motor. Tro, piti ko. So guys, wartoy kapoy tanaw eh. Sakit sa dughan. 6 hours doon na lang sila, wait. So, WRD para Coach Dashi. Coach, thank you. Bye-bye. Ingat ya. See you. WRD. Kangkol mo. Oh. Kuya. Yung paddocks ni Coach Joey. Ayan. Yun. So guys, gikan na takang kuan Coach Dashi. Ayan karon atur sticker. So. WRD og Watanabe 35. Oh, dire na po ta kutob guys. Balik na kami sa mga sa kuan. Balik kami sa apartment. So, alas 5 na po. Uyaw eh. Kapoy, wata ka Life in Manila. Lap in Manila, wa kapoy kay init kayo guys. Init kayo, so uli na mi. Salamat sa Aguila Riders and Boss Jake sa Magpunta dito. Clark. Magpunta sa Clark.
Salamat mga boss. Yes, boss! So, marta guys. So, dira lang pagkutok. Yan na ako ng vlogs date. So, marta. Bye!